Help, help, help. Help, help. Keras sekali. Help, help. Sudah plena na natutubig. Hoy! Hoy! Hala! Ang awa, nakuan ang saging! May 3 bibi. Bibi na. Akong nakita. Legit day ang kuan. Ang incubator. Si Disa, ikaw gisundod. Ay, si Mama gisundod. Ani kay Sin. Una nakita. Hello, good morning. Nana ang among piso. Pila ra ka buok tulora. Sige na lang, matis na ay nilampos. Ang uban wala pa o wala pa. At least legit ang incubator. Hulat ta sa uban o abay. Hulat ta. Kana pang hulatan na ito kung legit na kwaon na mo ibutangan sa kwan. Hello, good morning. Namusta na nga mong gi-incubate nga manok ay itlog. So good mig-incubate atong December 27, 2020. So 30 ka itlog ang first batch. Then ang ikaduha, second batch, 7 ka itlog atong December 30. So ang first batch, mao siya ang namusa na. Ang uban, wala pa. Pero hapit na siya. Ginahinay na siya o kuan. Sipa-sipa. Amo nagikuha ang uban nga na gawas na sila sa ilang shell. Hapit na sila o. Tara ang ilang kuan. Then among gibalhin diri. Sana isuga. Kay para sila mamatay. Sa isa looy king isa. Yung kuan yung lubot. Tinang namurag ning banga ay naiburot. Siya may una-unta. Pero weak jud siya. Ang tulo, tara. Hi, babies. Morning. Sila kabalulo. Kayo basta walay mama. Itag mabuhi ni sila, oy. Okay. Ayun, tagabyan ni sila. Nga mabuhi ra. Kapod, babies. Be strong, dira. Kaya parata kayong sipon mo. Kaluoy, oh. Saan kanya pagkabuhi, no? Pili nga. Ang sipon mo kayo mga ubo. Yeah. Hindi. Taiwanese na. Taiwanese. Hi, babies! Nauga na sila! Hehe! Pilam ko po? 2, 4, 6, 8, 9. Sa kay luya siya. Need pa niya more energy. Pali naman siya sila sa dakong putanganan. Aron makakisi-kisi og maayo. Hi! Kakita. Lili, come.
Halika. Amo muna ipakaon ganing baby stag booster. Dahil na tubig. Mas kubado. I-mixan na lang tubig. Halika, dali. Li. Ano mo, Li? Dole sila. Tara! Yan na. Nay, naglagunoy. Yan na. Sila ng dua. Nan ka? Nan. Sleep time. Ano siya? Tumba ko siya.